name of Jesus, salamat Amahan, nga aniya usab kami sa imuhang piilan, aron sa pagtuon sa imuhang mga pulong, O God. Ginoo, kami nagpasalamat, Ginoo, nga imuhang katangan kami sa kaalam, sa pagsabot o kahibalo, Father, aron kay ang Amahan, ang among mga pulong nga madungog karon, Ginoo, amo ang dawaton sa amo ang kinabuhi, ug unsa man ang mga sayop sa amo ang kinabuhi diri sa kalibutan, Ginoo, imuha kami pagbuhon o imuha kami pulihan sa imuhang gugma in the mighty name of Jesus. Ginoo, niya ang imuhang ubos na ulipot. Tabangi ako, Ginoo, nga mapasabot na ko sa imuhang mga katawhan ang imuhang pulong, ibutang ang imuhang mga pulong sa ako ang mga ngapit, aron Father Lord God, maayo din ang ako ang pag-deliver sa imuhang pulong. Kuhala ang tanang dungog, himaya o pasalamat. In the mighty name of our Lord Jesus Christ we pray. Amen. Amen. May gabi, pwede kang mag-ikot. Amen.